Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento humuad, kini na usab si Father Jesse Langgam maghatod kaninyo sa Malandong karong adlaw karon nga Martes sa ika-34 nga semana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Nobyembre 24, 2020. Karong adlaw usab mga igsuon gihandom sa tibuok simbahan si San Andres Dunglak sa kapari ug ang iyang mga kauban, adunay 117 nila kabuok no nga namartir dito sa Vietnam. Gihandom sila karon sa simbahan tungod sa ilang pagka maisugon nga gihalad sa ilang kinabuhi alang sa Ginoo. Ako nga pagtimbaya usab mga igsuon no ug usa ka mayong adlaw ngadto sa mga naminaw ug nagtan-aw sa TV channel o sa radio stations no sa DXDD. Mayong adlaw, may buntag kaniyong tanan diha no sa inyong mga pamilya. God bless you. O sa inyong kanunay nga pagtama po suporta sa atong istasyon pinagi sa pagpaminaw niini mayong adlaw kaniyong tanan. Ako sab nga pagtimbaya sa mga nag-follow o nag-subscribe diha sa Facebook o sa YouTube. Mayong adlaw kaniyong tanan no. Again, akong hangyo ninyo sa pagpadayon nilang sa pag-follow, pag-share aron nga ang mga wala pa makadungog sa pamalandong sa matag adlaw nga atong ihatod nining istasyon makabati pagyod ug makadungog sa mga pamalandong nga atong ipaambit adlaw-adlaw. Ako sab nga pagtimbaya no sa mga magtutuo diha sa parokya ni San Francisco Javier sa Lupisaina, kauban sa ilahang Padre Corano si Father Roger Taguran, ni antong Domingo didto ko aron muhimo sa amo ang rice campaign kung pagpangayo og tabang suporta nga bugas alang sa mga seminarista. Daghan kayong salamat Father Roger o mga taga Lubisaina sa daghang bugas nga inyong gihatag alang sa mga seminarista. Espesyal na ko nga greetings pod sa pamilya Bukia no diha sa Lubisaina no nga himo yung kabahin no sa ako ang exposure kaniadto no diha sa Lubisaina no. Sila gid to ang mipadayon ako sulod sa pipila ka mga bulan no nahimong base house namo ang ilang balay. Salamat kay ninyo diha og sa pamilya pod Kale no. Nila ni Kuya Fidel o Ason Kale, Ati Ason Kale no. Salamat ug may buntag no. Ninyo diha may adlaw. Ngadto pod kang Fernan o siyang asawa nga si Sheila o sa ilang anak nga si Ziki no. Sa may buntag ninyo diha tanan. Og kang Fidelson og kang Yvonne iyang asawa mayong adlaw may buntag niyo diha. Gaw no. God bless you kanunay. Ako sab nga pagtimbaya no ngadto sa mga parokyano sa Our Lady of the Holy Rosary Parish no sa Oroquieta no tungod kay si Father Quincy po didto po no kami duha man to nag-uban aron mohimo sa mong rice campaign no. Salamat kayo ninyo diha mga taga Oroquieta uban sa inyong parish priest si Father Edgar Canama o sa inyong parochial vicar si Father Elmo Melo. Mayong buntag, mayong adlaw niyo diha mga fathers ug mga igsoon gyud ni Kristo. Akong usbon og announce no nga alang ni atong mga batan-on nga gustong mosulod sa seminaryo ang atong entrance exam alang sa St. John Paul College Seminary himuon nato karong Disyembre 12, 2020 magsugod sa alas 8 sa buntag mahuman pod kini sa usa ka adlaw nga event sa hapon. So bisan kinsa ninyo diha no mga high school graduate o young professionals nga dunay nabati nga tawag ug kaikag sa pagsulod sa seminaryo, ako nang imbitar kaninyo sa usa ka adlaw nga entrance examination dinhi sa Bañadero sa St. John Paul II College Seminary. Anyway, mga igsuon, ang pamalandungan natong ebanghelyo karong adlaw atong kutluon gikan sa ebanghelyo ni San Lucas. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa manindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayud. Magtutudlo nangutana sila, kanusa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo padimbong kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamog mga gubat ug mga kagubot kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag una apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan.
Ipadayon siya pag-ingon. Ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod. Ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisa nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, doon na ko'y usa ka paborito kayo nga singer, songwriter o artist, no? Si Jason Mraz niya. Usa sa iyang mga kanta gyud nga para nako makapamalandong ka sa iyang gihimo nga mga liriko, no? Ang gitaytulan niya og quiet. No? Ang kanta ingon ani, no? Akong kantahon no hinahinay aron mas maklaro masabtan di sa yabag-yabag no kantahon ako. Ingon ani. Every time I go home, there's another cell phone tower. Construction getting louder, paving over yesterday's. You and I, we will try, find the side of it's that pretty. While our town becomes a city, we won't let it be erased. Empires rise, empires fall. Will you be my constant through it all? Mao ni ang usa sa mga dili na ako malimtan nga lyrics no kining giingon niya dinhi. Empires rise, empires fall. Mga igsuon ko ni Kristo, bisan asa nato tan-awon sa istorya sa kasaysayan no sa tibuok kalibutan, wala gyud laing nagpabilin nga sige ba no constant sa kalibutan. Kini ra gyud kausaban. Matod pa no sa usa ka philosopher nga si Heraclitus, na everything in this world is into flux. O pasabot, nag-usab-usab, change. Og apil sa kausaban, mga igsuon, kining gitawag og pag-uswag, og sa hipod, kung uswag na, ang pag-us-us, o ang pagtubo, o ang pagkunhod. O di ba kaha, pag-usbaw, o pagkagunob. Pananglit, kaniadtong perti pang pag-usbong sa Roma, di ba? Madumdumon ginato no sa diha dili tingali sa experience pero sa mga nasulat no sa libro sa history. Kaniadto labing pag-usbong gyud sa Roma. Di ba? Gani halos tibuok kalibutan no lukop, hapit nila masakop tanan tungod sa ilang kabanggiitan o sa ilang kagamhanan. Pero tan-aw nato ang Roma karon no. Karon ang nakapasikat sa Roma ug ang nagdala sa iyahang pride ang balay ang Santo Papa tungod kay diha nagpuyo ang Santo Papa. Before them, kadumdum tingali pud no sa pagtubo, pag-uswag pag-ayo sa Greece o sa Macedonia tungod ni Alexander the Great. Pero asa naman pud karon kining mga nasuran ni us-us pod. Or di ba kaha, ang Japan or ang China, pero karon nawala amtong kaniadto nga graping panglutos o pag-colonize nila sa daghan ka mga nasod. Karon tingali ang pinaka lig-on kayo nga nasod o pinakasikat, pinakadako, pinaka-powerful nga nation no, ang US. Pero kung nabantayan nato, di ba hinahinay mo ra man pud og deteriorate ang iyahang gahom. Kay karon di mo nato ma-deny pod nga nagsaka pod ang China o di ba ang Korea, or we cannot deny the fact nga sama sa atong nadungog sa istorya sa kasaysayan nga di lang nato mabantayan, di nato matag-an basin og ang India pagka ang Pilipinas sulbong pod pag-ayo og mulupig na pod unya aning mga nasura. Usa punto nako mga igsuon. Simple kayo. Empires rise and empires fall. Tanan mo abot yod sa pagkahagba. Tinuod katong mga nahagba karon musaka. Og katupong mga nagsaka na, nagtubo na. Us-us. Mao man ni ang paagi sa kausaban mga igsuon. Change is the only thing that's constant. And change will either bring us up or bring us down. Sama sa mga empires. Wala may permanente mga igsuon. Mao ni ang giingon ni Jesus sa ebanghelyo karong adlaw.
Iklaro niya pag-ayo no sa ebanghelyo nga no hisgot siya no nga ang mga nasod magkigubat sa uban nga mga nasod. Ang mga gingharian mo sulong sa uban nga mga gingharian. Iklaro ni Jesus ni pag-istorya. Og magkagunob, dunay gubot ug dunay gubat. And bisan nag-unsa ka lig-on sa maong nasod ug sa gingharian, maabot gid ang panahon nga magunob kini. Malusno. Sama sa mahitabuon niya sa Jerusalem, diin gitumong ni San Lucas kini ang ebanghelyong gisulat. Nga magunob pud niya sa panag-an ni Jesus kini sa ebanghelyo nga magunob pud niya ang Jerusalem. Tungod kay sama sa giingon sa Salmo 20, we cannot trust in chariots or horses for they will fail. Pasabot ang tanan aning mga kalibot ma-fail yun. Moabot yun sa punto nga muus-us, mahagbong, magunob. Sa ebanghelyo usab mga igsuon, dihay pipila ka mga tawo manggod no nga biduol nga to kang Jesus no. Nga nahingangha sila pag-ayo ng istorya sila mahitungod sa grandeur o sa dazzling beauty sa Temple of Jerusalem. Ug didto niya gitagna ni Jesus ang pagkagunob niini. Ingon siya mga hanaw unya kining tanan matud niya ug walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini ang tanan tumpagon gayod. Si Jesus mismo nagsulti niini mga igsuon nga ang templo sa Jerusalem bantugan kaayo apan magunob. Nganong nabantugan man siya no, sa karaan nga panahon. Dili lang tungod kay si Herodes mismo ang nagtukod o nagpalig-on o nagpabag-o niini, pero tungod kay sulod sa libuan ka mga tuig kining maong templo sa Jerusalem nahimong puloy-anan ug special nga dwelling place sa Dios ang Amahan. Bisan si Jesus mismo miingon nga diha usa ka higayon sa ebanghelyo dihang bisod siya sa templo sa Jerusalem, nakita niya didtong daghan kayong mga namaligya ug bisan unsa iyang gipanglimbuwad ang mga ilang mga lamisa ug miingon sa nganong inyo manggihimo nga daw merkado ang balay sa akong Amahan. Pasabot nga giklaro sa Jesus nga ang templo sa Jerusalem balay sa Dios ug mao ni ang nakapahimong espesyal kaayo sa Jerusalem. Mao ni ang nakapahimong dazzling ug bagiitan sa Jerusalem. Apan iyang giingon tumpagon ang tanan ug walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa iyang nahimutangan. Ang tanan tumpagon gayud. Pero mao ni ang nakanindot mga igsoon. Kung gisumpayan ni Jesus ang ebanghelyo, ingon siya dinhi, apasumpay sa iyang giingon sa unahan, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong. Kay matod pa niya, dunay daghan nga moanhi sa akong ngalan, nga mag-ingon ako mao ang Kristo. Ug mag-ingon usab biabot na ang panahon apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kun makadungog kamog mga gubat ug mga kagubot. Kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una. Apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Tinuod, magunob magid ang Jerusalem mga igsoon. Magunob gyud ang templo sa Jerusalem. Apan gitagaan ta sa Ginoo karon og paglaom. Tinuod, sa akong giingon ganiha, empires rise, empires fall because nothing is permanent. Everything will change. Kapangutana tingali ta, kung saan naman magpabilin ani pader no nga, mausab man kaha ang tanan. Klaro kayo mga igsuon ang mensahe sa ebanghelyo. Mausab tingali tanan. Ang kalibutan, ang mga nasod, ug ang bisan unsa. Daghan pa tingaling mga kagubot nga mahitabo sa kalibutan, nga makapausab sa kalibutan. Karon dunay COVID nga nakapausab ka pag-ayo sa daghan sa panahon socially and the way we interact with each other. Kapausab pag-ayo bagyo, di atong Rolly, di atong Ulysses nga kusog kaayo. Daghan pa no, dunay linog. Pero gitagaan ta sa Ginoong paglaom. Kining tanan matod pa niya mga hitabo, apan wa magpasabot nga duol na ang katapusan. Ug kung duol naman gani ang mga mahitabo man gani ni mga butanga. We don't know kung duol ba or duol na ba ang panahon or dili. Kay wa man ta masayod niya na apan dili ta malimot sa paglaom nga yang gihatag nato. Anaa si Kristo. Anaa siya. Ug kinsa si Kristo? Siya ang Ginoo sa kasaysayan, siya ang Ginoo sa kalibutan, ug siya ang Ginoo sa tibuok kabuhatan. Di ta malimot ana. Pahalag man kinaunsa matapos tingali ang Jerusalem, pero sama sa iyang panagna mausab ang tibuok kalibutan sa dagan sa panahon, pero walay
naay usa ka butang nga dili gayud mausab ug magpabilin hangtod sa hangtod ug kana mao si Kristo. Sama sa giingon sa Salmo karong adlaw muabot ang Ginoo. And remember, yes, empires rise, empires fall, but when all else fails, remember, the Lord will always be there. And His love for us endures, even when our response to that love may be full of first and starts na pod, no? Sigig sugod, no? He will be our constant sa tanan nga mga butang nga mahitabo sa tibuok kalibutan, mga igsoon. Empires rise, empires fall, nothing is permanent, everything will change. But in the love of God, ug si Jesus mismo, endures forever. Salig sa Dios, mga igsoon. Igsuon ang mayong balita nga mawang pulong ni Jesus angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga nagpuyo sa pulong sa Ginoong Jesus. Sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa, kansang mga dahon dili gayud malarag ug malaya. Timpo sa ting bunga mamunga pud siya og mga maayong bunga. Igsuon ugma na usab sa samang takna og istasyon gihapon uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gitawag sa mga misamisnon ug ang Birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin kanimo ug sa imong pamilya. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.